sa kaaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Robinson. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay di na lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mugkining usa ka lalaki nga taga Mabinay, Negros Oriental. Agar tumatatampo, nagdasingan nga Robinson. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, B. Robinson, Mani tinuod, B. Love ti ka. May chance ka kunin mo? ang tinuod son, kinahansad ko nimo. Kuno ka na, uyab na ta. Robinson, ako na kang gisukot. Salamat, B. Ngawa ko nimo pantusa og dugay. Salamat kay kaayo. Haya ko nimo, gisugot na mo kang bibi. Lipay sad bitaw kay ko bay. Nga iya kong gisugot. Pengi ko nas bibi bay. Kay swerte no kay ka. Ay nga nakauyab ka niya. B, dugay na kita nga nagkauyab. Mag-live-in na lang ta. Live-in? Mag-live-in ta. Wa pa manggugoy kwarta nga para gastos tong kasal. O nga, mag-live-in na sa ta. Sige. Anya, asa man tapuyo? Kuan, kaning namamilaing bahay nga wa na mo gamita. At wala ta puyo dito. Sige. Kumusta ang bagong minyo bay? Bagong minyo, God. Unsa man, nakasal ako? Minyo ra ka bitaw waga na. Uy, hey, na makikaipon nga babay. Nala, mamang ka. Pero, lingaw ba yasa ni nga, kuan, kanang doon na kay matawag nga asawa bay? Hmm. Kay iniguli na to, gikan sa trabaho. Nanay mo andam sa itong pagkaon. Amaw gid bay. Nga ikaw, pangita nagbabay. Aron na mo atiman ni mo. Be? Be? Kuha sa lakong dao? Oh, abli man din eh. Be? Wa man diha sa inyo, Robinson. Ha? Asam na siya ma? Ako man tong nakitaan nga nilakaw. Ambot ko na hain to paingon. Din man di ka. Ano makaganina sa kong pag-abot? Ay, niatero ka diyot sa kong amiga dong, uy. Nagpahibaw unta ka, nga mulakaw ka. Mitsa unta ka na ako. Magpahibaw pagit ko nimo? Nakadiyot raman ko? Bibi. Recorded by X Thunder Gaming. Huwag na masuko man ka. Kisa may dili maglagot nimo? Kadiyot raman kay ko. Mananghit pagit ko nimo? Sige na, sorry na. Ay nalang ko kasuko agad. Sorry na. Naag yung mga babae ngayon anak bay. Gamay ra bikil ba? Nakalitan ko sa batasan nga ipakita ni Bibi na ako ba yun eh? Ano na ginaingon bay nga kinahanglan nga imo yung patas lang imong pasensya kay
Ningkugma man kaniya. Noon sa mas baby nga nagsige magkatawa nga nagatubang sa cellphone. Be, katug na Ayun na lang katugdong. Papakuto ka Kasi na nakachat mo. Nagsige malagi kagkatawa diha. Sa mong GC. Nabo ko may classmate na kayo kuy kayo. Nalingaw lang ako sa mong konbo. Mo ba? Nya, una lang ko ni mugtuog ha. Kay may trabaho pa ko ugma. Maayo kay nakitaan ti ka Robinson. Oh, kay nganom day ma. Bantay-bantayin ang imong ka-live-in ha. Kay ikaw ra bayay gibantayan ana. Kung mulakaw ka, mulakaw sab na. Unsa ma? Kasi may nag-ingon? Di na kinana may baw ka. Tubaga lang akong pangutana. Asa man kapaingon na ng mulakaw ko? At doon mo gusto kong mga amiga, good. Ano itay may magdimu ka ng mulakaw ko? Huwag sa may gusto ni mo. Nung magsigi kog mokmok din sa suok. Magpaabot ng kano sa kamo abot. Kapay bisay paabot ni mo, ha? Gikapoy na ko din isbay. Mayom ganing ilayas din, he? Baby. Maayo kina sayo ang among trabaho. Makapauli ko sayo. Ako ni rumahibahuan kung milakaw na basab si Bibi. Cute yun mo, eh. Si Bibi na may kuyog ka lalaki og. Sweet ka sila. Bibi! Unsay buti Robinson? pasabutin niya ako nakita. Ngano may kuyog kang lalaki? Og sweet kay mo. Iyak mo iya ba eh. Sa'yo uyab. Mao na Robinson. Siyang bago na kong uyab. Ako ni classmate sa una. O gano'ng imamalikibuhat ako? Ngano na kita makaglain? Naniyaman kong imabana! Excuse me? Biliti ka ba na? Iwa pa ta makasal. Imo ra kong ka-live-in. Og may katungod kong mangitaglain. Pauda ay pirmi ka mula ko kay may katagbo na kang laing lalaki. Kasakitan nagibuhat mo na ako, May. Sorry, Robinson. Nawa na akong gugma ni mo. Mapangita na naglaing babae nga para gyud mo. Baby. Ginawa ko naman. Wa gyud ko magdahom. Nga binuangan na ko sa babae nga akong gimahal. Sa pagkakaron, nagpabilin pa kong single. Og nagpaabot nga unta, may tarong nga babae nga maabot sa akong kinabuhi. Dini na lang kutubog, dagang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampong. More powers sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Robinson nga taga Mabinay Negros Oriental uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan, sana'y di na lang. Sana'y di. Ang maong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing magubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gitapit sa papadaha. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, ka naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Uba ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Poblasyon Bourbon nga tumatatampo nagdasangan nga Ruben. Mayo! Inita? Mayo! Mayong gabi eh. Ay, sige sama na. Si Ruben nang. May gabi nang. Ay, oy, ikaw manggudi ay ni. Ay, madis ni Nita. Ipaka mo may nagkuyog. Wa man mi magkuyog nang. Wa di siya din sa inyo. Binakog niya siya din eh. Ay na, nagtuog kong kamo ang nagkuyog. Tuaron siya sa stage kay drama man ron sa DYHP. Mutanaw man kuno siyang drama. Oh, mau ba? Ako na paso nang. Unsa ko di ay, oy, habi ko bang kamoy nagkuyog. Hala apasa to. Pero may kauban siya mo pauli din sa bahay. Ay, napitas ni Nita. Ang gitiksan. Ang gi-reply. Oh, para. Ako na siya nakita. Uy. Kisa mang lalaking ang tapad. Pero lingaw kasi nagkisulti. Sige siya kapak. Nalingos drama. Ako siya duulan. Manabi lang ko. Uy, Oh, ngam lagi ka? ni amo gani ka. Sikinsa siya, ni? Iya kong uya bay. Iyaw din ni Mus Nita. Hello, bay. Rico, kahil ko. Nabot ako din kay tanaw lagi drama. Mabi daw. Lingaw kay mo sa kong uyab. Nga nananaw. Abi ka na kog. Kamoy uyab. Ruben, unsa pa? Ni ano ko din ni aron ko malingaw. Ni tan-aw ko drama. Ay ko bad siya ta, okay? Si Aro. Huwag yung kagatiks na ako. Nagkuha ako. Kaya madungan taga sa stage. Kaya punta natin drama sa DWHP. Naguna-una gyud ka. O, tingali ba ka ano? Kung kasabot at mong Rico. Nga mag-abot mo dito. Hoy, dito na ako nakaila si Rico ha. Wa mi magsabot. Ano ba nagkam lagi ka? Huwag ka mag-text na ako. Gusto ko mulakaw nga ako ra. Nga dili ka kauban. Kay gipulaan ako sa imong naong. Gaw, ngano ka uy? Kulot gud na ng imong agtang. Di man halos mag-drawing ng imong naong. Nag-away mi ni Nita gabi eh. Nagkuyog pa gani mo kay nananaw mong drama. Lagi. Huwag ko malitan yung tabo gabi eh. Wa ka ganahis drama. DYHP gud to. Uy, makalupig sa DYHP basta drama, uy. Ikaw ra kay wa ganahi. Mugi ako nadunggan gabi is mga tao no nga kadungan ako lakaw pag human sa drama nga nindot kayo ang drama. Makabitin lang ko no. Sige uy, bianta na ka diha ha. Gi-text na akong uyab. Ang kita naghain ako no ko. Giduol ta man lang gud kadinhi kay nakita man tika nga ikaw ra ni Sara. Relax uy, ayaw pa das tama. Nung sabot taon. Lakaw na eh. Kay may nangita na nimo. Lagi uy, atuan pa si Nita uy. Tingalig nangita na sa to nimo. Uy, away, padugang sa pusta na imo do. Ato na ko si Nita silang classroom. Bisag naglalis mga gabi eh. Ato na ko siya. Aron magkadugang mig lunch. Kating classes mo sila. Oh, sila? Kasi ikaw bang ninita nga ni kating klases? Ang barkada niya bayot ni Dundun. At tukot sila kahil. Nauli na ba kasi Nita? Pidagin mabihan na eh. Mag-rasiti na sa gabi eh. Agay, para po na po. Ayaw ko gunali ang imong Uy, si Nita. Siya nung nagilak. Magdali ko. Ulaos ko sila. Igo na. Ay na paghilak. Nganong ni angkol maka ni Papa nga kitang kuyuga. Nga dili man. Ang naluin ko ang tanaw mo nga. Pwede hila ka. Kadahapo sa bako si Papa ni mo. Nga muna pa siyang panit. Magtabaw ka. Killjoy kaayo. Ako lang giingnan nga. Kitang ko yoga. Aron makuha ang iyang kasuko ni mo. Nga ni kating klases masag ka. Namutong ra magud mi. Kung ganang ka mamutong, isulti yung taga ako. Nga kang butong sa amo. Dadaan tati ka. Puol man. Paul? O aron lagi ka magalaag. Klase ko ka. Ikating klase sigod ka. Kamong dundon. Aron ka mamutong. Hindi ta katarungan na. Lakaw na bi. Utrusad ka na. Uulog kay kag naong uy. Paulis inyo. Uy,
Ako na ba nakaluwas mo, ha? Nagyundangan kag bunali papa nimo. Kaya giangkon ko nga, kitang kuyuga. Lagi, maulaging, lakaw na, lakaw na. Naglagot ko ninyo, tanan. Gaw, maayo ka suroy ka din sa amo. Gisugo ko mama. Na ipakuha iyang gihamang kwartan tiya. Nasa mama nimo? Oo, naa. Nagpaabot to nimo. Pero, magsulti una ta. Ha? May tungkol sa unsa man. Ay, pili naman kabuok na kasulti na ko, eh. Nga, nakitaan ko nila sa Ninita. Nga may kuyog na laing lalaki ko, no. Oh, si Don di gali. Ang iyang barkada bayot. Mo patakadlaw nga. Wa ko niya tagda. Nakaila si Bong Dondon bayot, uy. Dili si Dondon ang iyang kuyog, laing lalaki. Og, mura ko nag-uyab ni Ninita. Kay sweet man ko no kaayo. Nganong niya ka man ko, no? Ngawa taman gani ka tagda dito sa school. Ni anhi ka sa amo. Mabita may anhe ko. Aron di ka mag-episode ako. Og magkasulti gud ta. Ayaw pagsalig ka, nabuto kayo si papa nimo. Naglagot para ba ko nimo? Ako naglibog ako. Nganong nasukop kag mayon ako. Wa gyud kitang rason nga angin nimo ikasuko nako. Buguag nimo sa? Lisod ba nga? Wa na ko'y gusto nimo? Ha? Lisod ba ng sabton? Giluod ko nimo, mao nga magbuwag na lang ta. Unsa? Dili ko masugot nga magbuwag ha. Dili ko masugot. May lain akong uyab, si Rico. Nagkailan na kaniya, di ba? Siyang bago na kong uyab. Magbuwag na ta. Naunsa man pag uy. Para babae lang, imong hilakan. Dili ko magkadawat ka magkigbuwag siya nako. Go. Dili. Duwata, uy, lalaki ka. Uy, mawa nimo. Pagitaglain, uy. Siya nga akong gikanhang langgaw. Siya. Mahal ako si Nita. Gaw. Dili ko magkadawat ini. Dili. Niyan ko sa barangay Kahil. Huwag mo na ning hustong atis nga. Nagwas gigagaw sa iyang kaila. Nga nagkailasab ni Rico. Ang bagong uyab ni Ninita. Manaud ko din sa motor. Oh. Ginuo ko. Ikaw? Niya ka? Uy, bye. Saan ka rin sa amo? Uy! Sabang mga! Nasab ka, Ruben! Nangalit man ka? Nabuha ka na ba? Oh! Nabuang ako! Nabuang ako! Sabay ka usahan mo, ha? Lumbang mga! Nahiyog kang uyab! Nahibaw kang uyab si Nita! Pero na-enter ka! Bay, saan din ako kung gipulaan na sinita ni mo? Kay boring ka? Kung day love na sinako? Gusto na imong nadungog, Ruben. Na-inlove ko Rico. O wa na ko'y gusto ni mo. O ayaw, ipamugos ng imong kaugalingon. Ayaw pag binugo. Oo! Bugo ko! Bugo kayo bitaw ko! Kinailap ko sa babae ka, way klaro! Gabaan naman ka na ko ba? Nagtarong ko sa atong relasyon. Huwag ko pabinuang. Pasalamat ka na in-love ko ni mo. Bisag dili ka gwapa. Sexy lang ka, pero dili ka gwapa. Pero na-inlove ka. Oo, lagi kay bugo ko! Bugo ko! Lagi mga babae nga hilason. Salig kay sexy. Nindot og lawas. Feeling gwapa. Dili ba gid gwapa? Karon lang ko nanaway kay naka-move on naman ko. Para nako sa una, si Ninita ang pinakagwapa nga babae para nako. Tapa masago, kakita ko babae nga para nagin ako. Nagkutob, more powers RMN. No kada mga higalan kaagi ni Ruben nga taga Poblacion Bourbon